Good morning. So today is riding day na pod. Dugay-dugay dyan ko wala naka-rides. Mga 2 months. Itong last ride na ko kay katong year-end ride na mo. After ato wala na. So karon balik na po dog rides. Masaya pa sa buntag. Time check 4:35. Late na po. Dapat 4. Nakahawa na. So today's ride, quad solo ride ko. Akong rides karon is pa Buda. So magpa-Buda ko karon sa overlooking view dito sa may Kitaw-Taw dapit. Pero first sa kwan, kapit sa koog Sea of Clouds sa Marilog. So try na ko no kung makakuan, kung kaya pa sa oras pa overlooking view sa Kitaw-Taw. Okay, let's go. So biyahe na ako karon from Jensan to Buda. So from Jensan to Buda sa Kitaw-Taw kung madayon ko. Kung kaya sa oras siguro nasa 250 plus kilometers. Okay, natadri sa Digos. Mga na po, halos 1 hour and 30 minutes ang biyahe. Nangapil lang ko gamay no. Tambay kadali. Tapos larga na pa Marilog Sea of Clouds. So unta ano ko nay natay makita nga Sea of Clouds dito karon. Sea of Clouds. Sea of Clouds, Marilog District sa Davao City. Okay, let's go. Napa sa 2 hours ang biyahe. Layo ba dyan? 122 kilometers. Wala ay bisan kayong panahon no kay ulan-ulan. Punta no ulay ulan sa kwan. Ulay ulan sa Marilog. Para makakuan ta, makatambay ta dito. Tambay tapos video ta sa mga riders nga maabtanan to dito niya. Try na to magmamitik og mga riders gamit ang kwan lang. Gamit lang ang cellphone. So unta dili mo bundak ning ulan. Kagahapon ta ako ang rides pero ulan-ulan man pod. Kahapon Sunday perting kusuga sa ulan sa Jensan. Time check na ko na 6:19. Nagawa ko dito sa Jensan 4:35 bata. Almost 6 na ko naabot dito sa dyan sa Digos. Nihinay akong pacing ganina kay basa ang dalan from Malungon to Malalag. Ako madagan na nasa 70. Na traffic pa sa Davao.
Okay, naanak ko sa Buda, Bukidnon, Davao Road. Woo! Kita sa tao gasolinahan. CR sa ta CR. So goods kayo ning ko ano, sec na kuan jacket. Right, salamat ning hayag ko jud do. Pero lang sa bigas wala dagog gyapon. Pero sa right side hayag na. Pero padayon gyapon rain or shine. Kini kay kuan na. Lingunong jud ang ulan. Ayak na gamay. Let's go. Oh, go Fox. Wow. Yeah. Uy, luba ka. Kablok and dalang basa. Basi piat. Karindot. Fog oh. Mas kalami. Bugnawa eh.
Panggahay akong gamot kay Kwan. Akong gloves basa. Nindot to. So tara, akong mount akong GoPro patanggalon. So first time na ko biyahe din ay aning kababaang box. Wala, makita sa naman. Dito ka ba? Wala kong damanol sa box. Pero sa tinod sang gwapo sa magbiyahe aning copy. Check out the ang view. Wala yung gihawanan lay diri para makakuan. Para matambayan. Wow, nice. Bukid noon. Bukid dalan dito. So nakalimot eh ko kuan. Saksak sa ako ang microphone. Sunday Riders. Hanani Sea of Clouds. $150 meters. Boss,
Katong Sea of Clouds ba atong ginatambayan kog mga tao tong daghan sa highway lang. Oh, sa gilid lang ba? Sa unahan pa? Layo-layo pa? Oh, unahan lang. Sige, salamat ha. So, napunta sa unahan. Lahi po din nga nani. Salamat kay bossing. Diri di ay Kidbu Bukid. Kay nakita na jud nara diri di ay. Diri. Kaso walay kwan. Walay clouds karon. Sunny. Nara diri banda. Okay, na mga riders pod nara diri banda. Kaso walay clouds na abtan. Sayang walay clouds. Banda 4:27 AM ang mga clouds. Sayang nga. So dito tambay na kadali. Pagbandag mga riders, mga nakamotor gawas sa Kidbu. Nara ko sa gawas sa Kidbu. Okay. So, hantod rin na akong vlog, no? Next time, magsayo-sayo ko para maabtan ako ang Sea of Clouds diri sa Marilog. So, kita-kits ta sa next vlog na ko.